Maayong adlaw mga katuhog, dayon kamo sa akong channel. Sa wala pa makailan ako di ay si Leah. O karon nga video akong ipakita ninyo giunsa nako pagbutang og design sa aid sa atong bucket hat crochet. But first, sa gihapon ayaw kalimot pag-share, pag-like ug pag-subscribe sa akong channel para updated mo sa atong next videos. Enjoy sa pagtan-aw.